Wala, yawa ah. Buhaya ba? May buaya sa baha ba? Lah, tur ba? Basta. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Ibon, i-share na po ito kung live bon. Di, kaya kuha naman yung chicken dinner naman natin eh. Uy, kuya pa. Ako daw, ako pod. Ayo, ice you. Hello, what's up, mga bahugnaw. Insta ko ano. Asa ko, na ako sa lugar, kaya akong gibalikan ng among kaagi nga naapa sa akong dughan. Dali dribon. So, dugaya ka ko alin. Asa ba? Nya, Mark, Ahman. Mark, dali ta. Ahman. One mark. Skirel. Hindi, sinyong baligaw, magwawa. Magwawa. Nambas. Taga magwawa. Yawa. Bantog na. Tarantado. You think what the fuck? Panserus. Uy, number 2. Nakikita na ko siya di ba? Beach your mother. Bantog na. Oh. Okay, kung magraan lang ano, magraan mo kayo not dirib. Tangina. Hindi mag-shotgun ya, kompleto ko attachment dire. Ikaw bon, shotgun ka bon? Shotgun ka? Kompleto ang attachment dire oh, sayang. Oh. Kompleto ganito. Mag-shotgun ka, King. Dito bag dari ba, no? Plus. Oh, bag. Wala, smile na si Buntur. Level 1 kayo po.
Hello, hello, what's up, what's up? Dili na mahiler, basta pinakauna, muyawa, hupas, bullshit kayo. Itira ni mo sa kuha. Buang. Uy, pisunit man din na di ay. Tagak sa, tagak sa. Bumot ka nag-headset diya ba? Nagsinigang. Headset sa pisunit. Headset sa pisunit. Yawa bito kay headset ng kuno pisunit. Iking. Yawa. At lagi na. Yawa. Pa akong lamok bullshit. Na oy, buang tuo kag aircon may lamok. Na ayap. Ikaw kay madlok ang nagpaak sa imo kay wa naman kay dugo. Wala ba, dili ako. Ay, abin ako ikaw gago. Sorry. Tawan kang bunbun na so patay na sundangon di. Daraw. Nadali lang ko abay. Patay na ko. Daraw. Northwest. Isa naman eh. Tula ni naog na. Bon, tanawa bon, ninaog na bon. Yawa, nawala lagi motor. Tura, naghilir, nasaka na sa taas, isa naman nakabuk. Bugo ka, yawa ka. Anong ya ka ni tago, bugo kag mama, pakyo. Ako ng kumpe be, kumpe sa rifle. Rifle sa kumpe, rifle sa kumpe. Ay, awa, ikuha ni Bunbun bay. Kumpi, bilhin ako. O, turo, kumpe. Kani, saan? Rifle ba? Dili. Yawa ka, ako'y nakapatay. Abi, ako na rifle silencer, be. Dari na lang ko sa silencer. Ibala sa likod mo doon. Sabi ako healer, bay. Haman daw din rifle silencer. Asa mang rifle silencer, King? Nasa mo, ha? Rifle silencer? Gago. Tagina. Pip. Station.
Dito sa bilog. Di ako scope bay. Wala. Hindi yata scope yawa. Siya mag-shotgun dyan. Ako'y bullet og chok. Lumba bay. Butha gani na ila ha. Pinskar. Yawa na lang tayo pinskar. Lo, gago, nilupad. Nahungot na isa. Looted, looted. Yawa sa yanga sa WRO, yawa. Ha? 345 daw ni isa. Sa 345 Northwest? 345, tara. Man anak, pink house. Wala, dili makita sa kuha, wala ko scope. Wala ko makita, wala ko scope. Bakit sa ulo yung nani eh? Pangay na. Unang karong dito sa ako. Subon. Yan yung atuon. Asa mo guna ba? Asa mo guna ba? Tara, try lang. Rush natin yan, try lang. Tara, diretso ta. Ay, kahadlok mulay gasolina. Doon na namang shieldry ah. Let problema na. Importante, mga matay tayo, awa. Manggod ng kontra ha? Dire. Ito na. Turbuhe. Dire, try lang. Nagapahapa, bantay. Wala, napatuloy isa diri. Dala oh. Patay na, kuyapan. Isa pa, pins. Apa? Yakin ka. Lord ay 60. Nago na sa pink house. 60. Oh, 60. Now, firing. Sana kayo. Huwag kang tatakbo. Ano? Bugo. Headshot, oy. Katanga, oy. Katangahan. Mudagan pa ka ha. Bad na imong gibuhat ha, bad.
Napadari oh, napadari. Yawa. Napadari nak. Bisit. Pabantang bon, ulo bon. Mahubon, maigo. Yawa. Kabiri ko diri palihog we. Bon, bon, bon. Ayaw, pag Facebook sa bon. Che, Gigi, nga naaman ko diri, yawa ka. Ay, pasaka gamay bon. Ay, yawa. Ay, turao. Healer ko bon, healer. Hindi lang, ay, thank you. Turao, 75, serado. Northeast 75. Isa na nakabuok. Rasan, good na to na, yawa. Dagana, ay, yawa. Ay, number 3. Number 3, patulong number 3. Ay, kontra king. Wala ba silencer to? Awang to, wala ba silencer? Kaam. Awang ko yung pantay mo. Hindi ako matulog sa tubangan dito. Labas ka, number 5. Ay. Healer. Awa na, may barrier. Bun, ay, si Facebook bun. Chicken dinner atong yapas. Turo, sa car, sa may supply. Northwest. Kabugo ato oy, nagtago sa bato oy, yawa oy, ako rin nalungkot. Dili na cheater, nagkuha na. Nagbag siya sa car. Kyo ka. Mamatay na mo? Buisit ka. Ayam. Pwede na, kaya na kayo. Lo, gago. Ang tong times 8. Saan to? Pero. Haman to. Patay mo ito ng sniper. Ah! Barito. Patay mo barito. Dito wow ba yung loot sa muna yung mga bata. Imig na. Loot muna bago. Tulong. May jowa na ako. Bed ko karon na. Yes. Tol, dito na kayo, tol. Back up to back up lang to. Nara sa building na karon. Kansira mga kaubanan niya. Shit! Magpapinana na kayo, mabobo. Sinong magamit ng ano? Ang galing ng bobo nyo. Sinong magamit ng RPG? RPG dyan.
Bang. Dito tol, dito tol. Kung nakabayon na lang ito, wala ka. Tol, dito tol, bilisan nyo. Ingat kayo sa building tol. Isa na lang yan, isa na lang yan. Bakit nyo inubos? Bullshit. Ito pensa sa isa. Dito, pare atong kinsay, itong kaparte na ko si Bunbon. Yaw, isa na lang, isa tulo ba? Hurot, nangahurot pa lagi. Tol, ayaw mo pagpakuan tol ha? Pagpakamatay tol. Ay, mo pagkamatay tol. Tagalog pa ka? Wala. Gago, wala lagi na ako nakuha ang kuan. Kaya siya, nakita ka na sa sinyo. Nagulat na siya kung Yawa! tayo mo dyan, nagibot lang na yung line dyan. Higit. Wala, yawa. Oy. Healer tol, healer lang tol. Putang ina. Again. Healer mo ko, putang ina mo. Ay, putang ina. Ah, putang ina, nasa northwest. Northwest daw, tol. Huwag kang magpapabinta, putang ina mo. Ay, pagpabinta. Diretso na sa balay, bilog sa balay ba, sa balay. Yawa aha, maninamakal ng isa bay. Sama ka na doon, number 3, sama ka na. Ayun, no? Kitaan niya? Ay, nasigig ambak-ambak niya. Murag pagbaki, animal ka. Pagbina party. Yawa ka. Nagil. Doon. Wag jamming. Jamming ano ko nito daw. Ilata lang rin yung mga gawin. Ilata lang rin yung Northwest number 3, Northwest. Northwest. Ayun, diyan sa may gawis, may puno. Bisaya man ageng putang ina. Hoy animal. Oh, wa pa kita oh, naghilir na. Wa na. Patay ka na boy. Kit an iking. Wala siya naka-silence. Wala. Kita lang ang firing niya ganina. Nasa northwest lang tol. Northwest body ha. Or dito sa may tura, animal, tura nasa may kahoy. Ay mugawas pag yun siya oh. Kana, klaro kayong chicken dinner. Dili sayang ang vlog ay ang live. ang live. Wala na, puno na lagi mi. Di naman doon na sa Lugod. Have a nice day. Nam dula bon. Hey, what's up? Have a nice day. Wala mga jowa. Tanginan nyo.
Finding chokes to go, you know? Mga Bisaya, mga ni. Bisaya ganin mi tanan. Mga Bisaya lagi mga but-buton lagi bay. Ah, mas butbuto ng Ilonggo, animal lagi na lagi. Dili man but-buton. Bay balo na. Hindi ka man magtuo sa akon, awa. Ay ambo, chino man dira. Ay ambot sang ingon nimo, hindi ako mabati na. Taga-asa man dai mo bay. Taga Davao, tiw.